Morning guys, kamusta mo dihang tanan guys? Manghinat ko nga okay ra mo kay kami dari okay ra ka mi kumpleto gihapon mi masigi agian ming udit. Kasi nang lupad na gamang sin okay ra gihapon mi dia. Malagwa na ato pag among bahay. Basta kami kumpleto gihapon mi. Guys no, so dakang pasalamat sa Ginoo nga 1 taon mi ni sa pasagdi sa panahos. Gikusok-kusong udit agamang dari among lugar. Sig izangi adjo-adjo kusok-kuso dari among mga kabadyan. Kalos Ginoo okay rin taon tanan din hang masilingan pud. 1 taon mga nakabsag kinabuhi. Pasalamat ko sa Ginoo nga sus masig grabe lagi giagian ang mong kuwas bagdo. Kaluya sa Ginoo okay ra mi. Kumpleto mi diri. Nga bahala ng bahay umang lupad, bahala mga tumpag basta importante buhi ag nagpudyo. Ano pa mo ni pagsuway rong tuiga, labangonon. Prates na ada, makabangon na lagi balik. Aga mga dari, aga mga ato pre natangkas. Kaluis Ginoo. Ang ilas tatay na to, marag kwanjud, tilok-tilok, jud marag na inabilin sa taas. Sa kuan na naman. Ilang ato, pag dito dapit, may na kuan tumpag. Guys, kay nga naman dyan naman dyan tayo mga pagsuway. So at least, wag hapon tapasagdis kahit tastaan, isag hapon lagi ubanan. Pasalamat ko kazo nga okay rami dayri. Bansang mga anak, ng pare, so isang amahan, mazuganis na tayo kayong sunod na mo. Kaya huwag pa mo sunod na, baho Ginoo ko kay hangi pangatos mga bata, uman diha sa jasbay. Mula ito pagkahapon, nanuli si Zana mo. Tagiingnan pa sa mga silingan, nga to minang taon datos unahan, mga concrete nga bahay, dito minang taon. Yung sunod din taon, mas kaluy as Ginoo. Parang gazin na hanggang uwag asal sa tayo, di naman ko kapanuli kay aghangin naghuro-huro naman. Ito aram ng hadika. Ginoo ko. Maso ganin taon ganing sunod nakatuod ng taon sa sa amin. Muna nga baka gihapon ng pasalamat kay bahalag nga ingani nga tangkas ng mga sinhag hani diha nga tumpag ng hani diha basta kay kami okay ra gihapon kumpleto. Kay asa naman ang kuan wa nata. Di na ta maka panday na tong bayag na nga wa na ta ning kalibutan na. Guys no. Sumo ni ang mga pagsuway rong tuiga. Kinahanglan labangon sa mga tao. So nakalabang naman tas bagzo. Aga na pang isang gibijaan nga mga nangaguba natang mga kaatupan, mga kabadyan, mga napay at nga panday-pandadyan, hinahinay. Kaya uli ata adum-adum mo no ana. Tay kapuyan. Oh guys. Mato man eri may sapa ron. To simbujugan kay mang labami kay wa ning aga sa gamang ripo dari. Nabuang ba pang gamang ripo na giring-giring man pud imbis. Bahala na lamang na tagway kuryente. Basta kay na ay tubig, importante ka tubig sa bahay. Sabi na yung mga bata, Ginoo ko. Dari karimo ning mga nangabasa des nangagi. Hinahinay man taon na nagpanghayhay dari sa ibabaw. Dari ron nagipanghay-hay. Kay arong mga kay abantaag man sa init. Dari da, mura nga magipandong-pandong dari kanang naay mga sanina o mga basa og utro. Na magisapawan og trapal kay desang gabi ining beuneg kag uwan. Pang mga dalig sapaw og karim. Nang may trapal, kaya mga basag utro, harang mga harabas sa kadyo si panghayhay. Susunod ito. So, pa dyan haman taon lagi hang labunan, o pa'y katunga. Namili ko rin sa mga labunan na dadun na itong simudugan. Grabe na ngat-ngatag hang kamot, mga panggus o si kinuskus. Isag pagkado siguro chlorine. Guys, namili ko dahil sa mga labunan, mga labunan panitanan. Karang uban ka rin dari, mga pilun na nalaman ni. Nalaman pamilun dari di sa babaw. Pang pilun ni siya. Mga kalugay nagkuan, human-human ako dari sa mga labunan. Pili-pili ako dari ang labhan, hang tengah-tengahan kay murag ibanghang gusto ko, lajo ko maglukdo. Si Gabriel man pandinoon nandiyan mo magkuha dari. Kita rata ito sapa guys. Bani ko nung jumang laba. Ang laba na may padung guys. Padung pa dahil may laba. Bita na yung mga karabga, labunan. Sila yung mga bras, danas mga bag-bag. Umirahang da, kaya gabing lajo-lajo pud. Stansya dalis bahay ka mga labanan. Kung mo agas ang tubig, nigara man hinuon pud. Ay, basta tayo, bagay ng taon ako. Wala makitig ilang abang siin ha, nakatugi padpad sa hangin. Yes. Nawa gud ang katong butong dana to na ning hagsak sa kusina nila tatay. Pati ang kaimito. May beautiful audit dahil na. Ha? May beautiful audit. May beautiful audit. Email ko
Kung nataw pa nis udit lagi matubuksingon. Guys. Dan amura na nagdagat datos pag sige bagjo na kamulo pong benek kag uwan. Ana. Suno ko datun taon dito ah. Babae nga concrete. Bujan taw mga humay des pagkuan. Nabinta na ron kana uli-ulian na yung taon. Yes. Kami agi. Beautiful lagi. Beautiful kuno si udit. Mama na sa email sila, mas mantay mo beautiful udit. Inay bi hinay kalambur. Isus no para masuli sira anan. Isus. Natagak nga lagi ko. Inay. Maka-upload mi unja guys kay nanay signal sa puti. Pero wa lagi pud. Pero okay ra. Balang magkamang basta kay maka-upload. Pait naman dari kay agamang chardanan. Ayoko. Na may charger ni ko dyan. Ha? Na may charger ni ko dyan. Jesus, may husit. Parang palisira dari ang mga agianan. At tugod mo skutad mo kasi hindi mo to. Asa sa? Skutad. Kutad. Magusig na sa kutad. Skutad ma. Mazol man og maka-upload pud mi. Katod pagkahadap kita Chardanan mo ilisod. kapag katod mama. Kay labi na puno ang mga nag-charge, di ka Ato ko charge. agis lubiya. Grabe basa. Nagibuhat ni Wa man Odette. nga hapig basa. Oh, naulian naman in taon. Kaluis Ginoo, ulian na in taon mga humay. Ulian sila di Mas ni Agi, grabe kasi ni kuan na nila. Maduwa ng hapig. Salamat mga basa mga tumayan. Yes. Kaling pang agay mo. Nanadanag mga labhanan, nadanas Buka may simbujugan. na may dugo. Distansya pag digit, subay. Hungag bagat ang ilong na tinukad unsa ni uli. Ayan guys. Ay, mas basak agi. Dami ng lababi. Ano ko? Dami ng laba. Dami ng laba. Aray kabadyo ko, limbarok. Agay! Gabidyo mida. Tuara, grabe ilang agkakahusan mo dyan. Tawi dahon, nahurot. Hala, nahubat, talihubas na po dag simbujuga. Nasa namin yung labada ni. Ginoo ko, dahil taon may maglaba. Kaya na may aga sa gripo. Kagilaman. Manaka, Ben. Kami na pipuli. Ha? Ano, nahurot na. Dahil na pa dahil pila ka buk. O pila ka punong lubi. Dawat tasa rin. Dari mga laba guys ya. Bujugan. Talihuma na ba mo? Kaliwan ka mo pa sugod. Oh. Dari. Oh, may agas. Uy, naon sa bag tubig. Nahulog man po. Daghan may dari mga laba na. Glubog lagi. Mura masigurog na yun. Naglubog si babaw. Ay. Lagi. Pastila ni Miss Mara. Mura yung mga labhanan. Lubog pa dito si babaw. Hoy, adyon taon lubog ah. Dahil ang labas-ubas. Kagwang ba mo? Sige na, dali, brasin na rin yung mga kuwan. Kuya. Tara de, brasin na rin yung mga kanang naikuan. Tara kamalig nilas kuan, Michael. Moto yan o. Las maribik. Oh, naraba siguro linta dani. Nailinta dani tino. Nalimbarok na matungko na naman siguro ni kahoy kaya nailinta dani guys. Agsuso na nga wa, siguro mga suso no. Ha? At bang mas kandihay, na may signal at kandihay. Smart ako no. Smart na po. Ay, kuan mang ila. Sama nila, globe? Globe. Dara maglubog-lubog, bahalag na ilita, gugod naman po. Ang gahapon kay unpo ah. Lubog-lubog mo. Bahala na, di kuluraw po ni. Puti, o doon nalabi po puting uliyan. Buti nakaangin ang hanggusag ng dari. Ang kamot. Mga po sa ado magbahas. Alibay ka nakasahod ko sa bram. Bahala nas Batman na ning amang nilabhan. Kasaw day kate ang gabog kasi bawon. Bawon ko gapon mga kandiwa ka bram. Sayang mo gamiton sa pag ba nakaligo yung gahapon. Ang ako diyan nagbungbong masingko pa nablig. Hindi agas pa. Panaw ko makaon na ko. Alit magkapawang wa na. Naba ka manghabol kanin maho ng ungo. Di pa rin pagbagdong nabasa. Ginuo ko nabasa ni. Nagdong basa oh.
Lapok-lapok lagi ni kinakahabang-habang na to. Leke mo! Dito na to. Sige na kuya, pang brasin na nanin to nang ito ang kuan. Trabaho. Kani kasi gano. Hala ni. Aka mawa kinaunhang buling. Mga abunan ron. Hindi na dahil nailinta ka mo na. Hindi mo lagi mo. Anabel. Ha? Pani, sulod pani. Nailinta te? Wala po sa lingkod. Jara. Ako pitigwas ang Jara ba nailinta dari kay? Wala ba yung kasuway? Yan nailinta na ko dyan tiin. Sige, jara. Yiti aw. Pero sige han siguro bukbuk rin mawa. Ano siguro to? Pisto lang jara. Ngiga na ba sa linta? Ngilngig ng linta. Oh, bito ako nang ipain ko. Laing ka, dito. Makalaman. Gimo tag labhanan kay aglinta. Tunong pagkurento. Sali ka inom. Sa kamuhuman. Sa kamuhuman. Pauli na meron. Sige, hawa, wanon. Lagi, sakit na ang hawa. Huwag tarang yung turanan. Walang hadlat po tamang lubog-lubog yung nagnalinta. Tagbuang ni Rick. Karin na lang may hang sa bununon. Nakabuo. Karin, kirit-kiritan na rin. Kuha lamang. Mabuang nga buling na. Paits na. Tarang gudtod kay labong na nata daris tubig. Tubig yung gamay na. Tubig ko dari kaning kuha naman. Hubas na. Wa na. Kita naman mo na unsa og kuan. Humana ko kay wa na talilubat na gang bateri. Baroy na di na sa ko ka-upload dun sa. Saka para ba mis puti sa ka mag-upload mi. Dakot ko dari kay grabing inita. Inita kado. Kapit na naman human. Ang ibabad na yung habot. Ang imaho ng wakwak. Oray nangabasa des. Paglalin-lalin naman itong kuan. Bagyo. Ay nako. Kapit kami mga manda. Manari panabon. Karin lamang ibabaran ng karimoy sa bununon. Kaya mga kabag da si babaw di agi pa magangaan inig da. Maunggoy baw hara. Kinken. Magkumpiyansa dari ka na linta. Istot pilitan na ta dari linta. Di ari tungko kay tawa ng linta. Tungkos bigel kay tawa ng linta. Oh, ginoo ko. Gukod naman ta dari linta og nay linta gi. Tungko ay kay. Lagi. Parang hangata sakit pas likod. Oh, so ko karito kay mura nagagugkog. Kuan. Tinaw man pud si Jadari. Bintaan po. Dani may manuso unta. Limbarok pang anod man butig suso. Kuan man ko nahinangan gi. Ano no? Di na pala sa una. Lagi, di na para sa una. Gamay na lang maghalabhunan. Mauli na meron. Waswas pa day ko. Nakita na naman taon za. Inagkuan. Humanahag pang laba. Okay. Human dyan na pang hay-hay. Mauli na. Huy, ginaw ko na unsa na ba na injong purma? Ang makagwang ni mga bataan ni. Nagpasasaway eroy. Dali na mo. Dali na. Dua-dua dahil slapok ang mata mula. Kuya, nansa na ba na? Maigo ta! Ningkara dyan. Maning bukad ang init. Ang himuha ng kusuhan rin ang hinamuwang habo. Mawa po din taon dari baho. Init. Lagi. Sama ko. Sana rin ang ginang labunan kari. Sana. Tapos balde. Kita ra tayo nagulis bay. Kung makinkin, mura naman. Uy, ginoo ko. Pagdali diha. Sige. Dagi sa merkabaw. Ay, dali mo. Kuya po na sana ng purma. Ginoo ko nagtuna-tuna naman taon mo itong lapok. Dirame. Sige diha. Sige na, pagdali na mo. Yan na yung mga laba. Dato ra mo ubos dapit ka. Dato ra mo ubos pang uwan. Mabaw man. Tingkin na, mura na gajag purmag. Sana yung purma bayuta ka. Naman na pog laba, naman na po pang hay-hay ni Gabriel, naghaman labhan. Kaway sa kwa grabe gajang inita. Dari sa manggitamba dyan, manggisapawan o karton, kaya ron di ka dyan init. Tadi pud manglusot kaguwan. Sa pawan na rin ka na nga busbot mga atop.
Udangan. Alas na gamay nga katong higdaan nilas gay. Napay mga atop pero wala na nga kuan na. Sapaw-sapawan na na magsin kay ang mga buslot na nangagisi. Hindi lagi pa din taon baga ang masina, mga dipison ra. Kay mahal mapud ang baga. Amo na lang magisapaw-sapawan, na magbutangan na rin karton na rin sa ibabaw. Karon di si Jan tuog ka nang naay, hindi pun may matuan og muuwan. Sapaw-sapawan na laman na magdari karton. Dari nami kay daan dari da. Dari ming tulo kang mga bata to ikatre ang maghigman ni tatay to dito. Ayun na lang matagulap. Pami ika kongsin ikapuli. Huwag mo na kagawang. Ay saan ilabi? Hey guys, okay rami dari. Pasensya na mo guys nga panagsarami maka-upload. Nag-enjoy may masabtan. Mazuntang mabalik nagkurinti kaya rong di na maglisid may og si charge si Dakazo sa signal pa lisid pa dali sa amang tukad pa mi dito sa puti Sa highway. maka signal mi unja basin og maka-upload mi unja Namay na nabang. na Kim parang yung taon nang hilak yung taon di sa pagbagjo huro naghangin no bibi no mo na gigakos ni papa nga nagkasagag hangin Katuoy pa na. hangga no kung napagaw gud siya sa pagkaugma kita nga siguro to siya sa kuilaw kuilaw-kuilawan ng taon nagbata nanganas bata na sa nagkalibutan sige na mag-ara namang nagubo-gubo naman agawas mura naman nag sumbagay mga higanti ara ka jung hangin jara mura nagdaog ka nang naibunaw day no adlakas bagjuday adlakas bagjo guys naman na yung video karong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Manginat ko nga ipon na laktawan ang mga ads diha kay aron taon pun maka tabang ang taon pun midares. Hapon sila. Minahanglan. Binalas nanay, matiguang lang sa na nang pa isuon pud. Labaw mo pang nagkinahanglan og tabang. Nang manghud. So pa na bagduhan pud sila tos mabini. Kuan gyud ano na arang na pag luuja na di po ko kaadto kay nalagay bata di ko basta-basta makangadto makalakaw-lakaw dahil man tagpuhon og kaluy ang moabot nag-amang kuan kay matabangan pa na sila sa tatay palit pud og pilang buksin di pud mga basang mga tiguang guys maro ta ang video rong adlaw guys manginat ko nga di ninyo laktaw to ang mga ads 5 ka di ang limit. sinsya na mo ang may kadyoy video kay agamo laging batteries cellphone dali ra makuan lubat okay bye bye guys salamat sa inyong pagtanaw pasensya na mo sa mga video pasensya na mo nga di may kadyo ka video kay agamo laging mga cellphone dali ra mga lubat signal ladyo minat kong enjoy masabtan ako nagsara maka-upload dyan na po nung okay na signal dali sa mga okay nag-signal sa ag ka na pang saksakan mapilisod po bahala na basta Ginoo na lang may mantigo ng mga tanan Badlang ko sa amin, suko mo ko no. guys bye ninyong tanan salamat sa inyong pag-watch na mo bye amping God bless na tang tanan bye